ako. Kung may ako rin lightning shimmering shining shimmering splendid. Yara to sa pinto. Tagamay ako. Kinakayo. Wow, traffic is real and everything. Bahalag traffic. Gusto makita ng fireworks. Anong tapos nga na shirt? Yawa. Yeah. Ha? Kimberly nga. Hindi niya makita nga sa iyang kuhan basin ka na ginang yung pinan. Pagkasa ng bayan. You're being too loud. Dito, baby. Gida siya oh. Di mo good ko lang kailangan magpasiksiki. Sexy na magkukulan siya. Ikaw magpasiksiki. Ve! Lahi lagi basta tamsi. Di man yun. Sakto ramang good. Siya da ka yellow. Yellow top. Mga... And I was like, oh. You need to calm down. Daghan na bunon. Na. Ayusin pa. So, ang goal ni Alia Baron is pag mabalik ko, maniwang na siya. So, tanaw na to yung body. Oh! Lucky! Parang baril! Pero okay raman good kay tamsi is the new sexy naman good. Yeah. Then may gani kay. Oh, di ba? May gani. Oh, bebe tesa. Ay sa pagduol. Kana ako. Oh, di ba? Oh, di ba na ako oh. May makumot. La lang manawag unta ko. Ay manawag siya. Ay char lang. Moga na ako buki mag-fly away, mang good ni. Ready na yung mag-learn everything. Ang everything, sige lagi kong everything na. Pero kung nabantayan ka pag mag-video ko ka, mag-anag ko. Ano. Di man sa katuyuan, pero kakainana gina ko. Habit na lang. A whole new world. Bang. A new gusto ko makaatog ka ng mga kuan ka ng mga hyros ay amusement ay Natilagot sa phone niya. May balay. Ba? Wala. Fantastic point of view. Mga tai. Kalingan niya ako. Lingan Japan. Chut. We're going on a trip. Ang mga tai. Dili ko layo. Dapat ikaw mag-adjust. So ako na nag-adjust nga dili ko mag-yelo. Ikaw na nag-yelo nga dagan kag sinina dala. Sa baya, huwag mong panglabagod ba. Yeah, so karon maad ko ni katigil pero feel na ko kay
Magmapod, suot niya. Parehas Tanaw ra gid. manggota. Araw mong gipang suot o, di ba nakatatard. Magmapod, nakasulod ko yun. Di man ta dira raman ta kiri. Nagban naman ta. Nagkot. First time na ko diri ba? Gani, Nice ba? dapat ra ba ini first time nimo kay mag-wish. Yes, I love durian. Lucaran di picture. Sang panaginip paragi. Oh my God, we're here. 2:30 Malview. Ganita nay. Na Kimchit kay. Limkit kay de limkit kay. We're here in limkit kay sa Cagayan. Wa kay ko kalaglag diri kay. Short, ay short. Ganito na to ang mga kuan be. Short mo gud akong gusto. My stomach is going in up. Yeah. Napikadhanan. Oh my God. Oh my God, first time ako mukanta sa mall and then murag akong lawas ikatangurog di mo niyo. Yeah. Wala nice kaya. Wala nice kaya ang ako ang kuan. Oh. Look, oh my God, like oh my God, ang ako ang oh my God. Yeah. Yeah, baklay one. Oh my God, kit ka ang akong lips under ka-perfect ba? Wala lay iya, ha? Yeah. Cause every time it's oh, di ba? Oh my God. Narang ang. Kay luag man ang ako ang karsones, pero oh, awiran kay mahulhul. Oh. Nice kayo, oh. Ouch. Hello, uy. Ka-perfect ba? Oh my God. It's a video, guys. Sa Galicia. Goodbye na, goodbye. Goodbye, my love. Ito carnival and everything and everything. Carnival. Mana? Okay na. May bag. Yeah! Ayun. Yeah! Ano, ngit-ngitan ako. Gusto niya ko ba? Ha? Wala inom. Ato man, gusto kay di kami nag-inom ba? May gusto siya. Wala. Oh, di ba? May paborito ko na sa una. Ah! I-landscape ang Supay. Disa. Lord, I love you.
Uy, naya. Naya lang ah. Dira. Ah! Ay. Ay, anong dira? Diri, oh. Sumpay mo na. Ayun nga, ito na na ito. Di ba, bawal may isa rin.